Pasko na usap, angay nga magmaya, kay ang mga tagna na tuman na gayud. Usa ka ulay ng anak sa bata, Emmanuel ang ngalan ng Diyos uban nato. O magawit ta, maglipay ang tanan, kay dito sa Bethlehem ang hari gipanganak. Siya ang Mesyas, ang prinsipe sa kalinaw, kahayag sa kalibutan ang manluluwas da. Sanag sa manitngit nga dalan, giya sa mga maalamon ngadto sa pasungan. Ang pulong sa Dios na himong tawo karon, pagkaway sama sa iyang dakong gugma. O mag-awit ta, maglipay ang tanan, kay dito sa Bethlehem ang hari gipanganak. Siya ang Mesyas, ang